Hello, hello, hello. Good morning, mga iring banbanon. O di pagmata na ko, yes. May buntag kaninyong tanan diha sa akong mga televiewers, sa akong mga followers, sa akong YouTube channel, Iring Banbanon. So, maing buntag ha. So, kung buhaton karon nako ani, mag-massage ko sa akong face every morning. Ano siya? Pataas ko siya na para dili siya mag-sag imong skin. Imagine 40 plus na biya. Siya i-massage every morning igmata nimo. Bisan mga 50 times. Karong tanda ko na akong kung sa saka ko sa akong gibantayan ng healing. Massage na siya. Hinay lang siya. Soft lang. Mag-prepare ko kay naong ubos-ubos. Butang ko cream sa akong face. Nalamos na ako. Okay, init naman. Ang stroke lagi na siya. So, man ang akong kuan, mga iring. So, tas itong kwarto. Mangkin siya kong kwarto, mga iring. Batab, ako'y tanong. Akong bed. Ang safe sa tanin. Pero akong room, wala ni siya kanang kuan, wala siya veranda.
So close gid siya. So kinahanglan adyo kay humidifier kay close man siya. So at bang gyapon ko makita gyapon ako ang bridge highway. So ari ko kay manglaba ko sa iyo. So tuwalya. So mga iring balik ta ha. So always take care and ayaw mo kalimot sa akong YouTube channel. Just click and iring banbanon. God bless